and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Unsay buot ipasabot sa imong giingon. Nadili ko ikaw pugson. Ha? Makigbuhat ka ba nako? Mao ba, Clavin? Tubag ako! George, pakita ka sa ibe. Yes, Pansy. Musunod ako. Ay, ikaw. Iya pang giwakli. Pre! Wa pa tamo man, Clavin. Wa pa tamo man. Salamat, Officer Pansy. Nga nakamati ko di ay ka og imo kong gitabangan. Og mitawag ko nuhay ka nako nga nangita ang happy nako. It's okay, Officer Jones. Sundaw mo ta siya. Anong ngalam siya? Wa ko magkamatikod nga diha da sa kaniha. Og miduol nako samtang akong gikasulti si John sa phone. Tuon hay. Kusog kay mi padangga sing autong nagpalayo. Hello, speaking please. Hello! Oh, hello bud. Lagpot mga tulitan nimo. Kinsa man kang tabaghaka ka? Wa kang kaila sa akong tingog o kuya ka? O sa'yo, kuya? Ha? Pangagan tenon karon, nayatakan ko ng bagang nimo. Oo, aka. Hilam kalitoy! Ungo ka karon! Dili ongo. Vampira magkog tingog. Hilamay! Oh, pugal-pugalon kay kaayo da. Di ka palupeg. Kisagod kang... Kisagod kang mulupig na ako, ha? Ha? Sina lang hilarya, ha ka? Sipod ni ma! O sabay tayo ni mo nanawag maka. Ha? Sumukha na ni mo, eh. Hay! Paminaw! Oh, Diskasa na to, ha? Kay basig magadahong pa ka. ha? Noon sa kada? O si diskasan? Kay dili naman madayon ang kasal ani nila Inday Gislen og ni Dong Jan. Adili na sa tapag Paris og paso. Ha? May noon! Kay digi ko ganahan makigparis og sinugbang pagod. Patuyang uri kag panaway ay! Ngano, puti de kag kigol, ha? Kadagang anuos nana, ha? Tagip-tipon pa! Sa? Ah, kay kadato na to! Ngano, kita ka? Kay dili! Ha? Pero... O sa tong salte ni mo? O si, dili ba dayon ang kasalilang de Gislin og di Dongjan? Nayapag ka! Ay basta kay dili na madayon! Forget about us! Ah, hagbay na ko may forget about that duha. Ever since the world began pa. Da. Da. Pero, uy, unsa man tong gisulti ni Day Hilaria nga dili ba dayon ang kasal nilang Don Jan og Day Gislin? Totoo ba yun? Tinuod to? Hala, paktay. Man naman ka. Ha? Tinuod ka ni? Oh my goodness. Uy, ni ana si Dong Jan. Mayo kay ni ana siya. Klarohon ta ni. Unsa? Kasi nagsulti ni mo, Clinton. May lain pa dong. May lain pa. Ang dukot nga pagod og sinugba si Hilaria. Si Larry? Hilaria. Dili Hilare. Yusab lang na niya pangalan. Aron nindot paminaon. Parehas bitaw mo kalintuha ka. Oh, wow, kada. Dong, your cellphone is ringing. Nibaw ko. Pisos na pod ka. Hello, Clavin. Oh, uy, hala. Si Klabil ang nanawag dito ang siya. God. O na yung gibuhat. I'm sorry, John. Nga gidisturbo kay ka og gisultihan ini. Wa ko mahimutang nga reguna ini. Sa pagpanawag ni Gislaine ako. Og sa akong problema. Kay timing kaayo man sa atong panagsulti kaniha. Diyang kitawgan ta ka. Diyan na ay sa akong duol si Matt. Nagkapatid di ay siya nga ikaw nga kung ikasulti sa phone. Unsa? John, sorry. Ako mo'y ang mga ni mong sorry, Clav. John, Yes.
Kay dili na ni maayong yung gibuhat. Jan, sabta siya. I think, nagselos lang si Gislaine. Mura lang siya na insecure. Ngano may secure man siya? Ngano magsilos man siya? O kinsa may iyang silusan? Ikaw? Oh, sorry, Club. Usa pa may iya nga kasluno na manggani mi? O kiniro iyang gihimo? Ang iyang pagpanawag nimo ug pagsulti nga dili madayon ang among kasal. Unsa man ni? Mo gini gusto may tabo niya? Jan, please, pagsulti mo tarong. Nanawag ko nimo sa rason nga muraga. Nag-guilty ko. Nga murag ako naman hinuon ang nasayo. Club, dili ka angay mo bati, anak. Yes, mahimong nasayop ko. Pero maunay akong pagsabot. O dili ko gusto nga ako mo imahimong hinungdan sa dili mayong mahitabo tali ninyo, Jan. Dili. Kay we're done, Jan. Dili ba? We're done. Clavela. Usyalan ko di ay, dagislan. Alay, imo-imo rada ng istorya nga dili madayon na yung kasal ni Dong Jan. Nagabuot-buot rada ka. Hala, no? Hillary, Wala. Sorry, Soday. Sorry, sagit ka ayo. Tay, babaoy. Nagpatuying man lang ni... Uy. kasi akong buhaton, Hillary. Karoon lang ako na huna-huna nga nasayop ko. Hala, no? Hillary. Bitaw, day, oy. Kasi yun na oy. Naidagang pagi, day, oy. Gusto kang tudluan, di ka? Ha? Ako'y bahala. Ako bahala. Kayong kawawa. Hillary. Bitaw, day, oy. Basta sa'yo na kayo na. Sa'yo na rin kayo na. Bagid-bag-iran lang na ni Musdong dyan. Wala, kaging na. Mahimo bagbiyaan ko ni mo, Hillary. Aw, Pahawa ko na ba? Dagislim po, ay. Di po siya kakumidyahan. Nahibaw na siya abnormal ko. Buto dahil bisag kumidyara. Pahawa, Hillary. Pahawa! Dagislim. Dong. Sorry, Dong. Asa gid ko sa mabasol ini ba? Ako kidining sala, Dong. Gusto na, Clinton. Gusto na. Pakambiyo ako, Dong, be. Mubawi ko, Dong. Sulti ko kung sa'yo akong buhaton, Dong, aron. Mahuwasan si Day Gislin. Sulti lang ko, Dong. Sorry kayo, Father Edgar, nga nagabian ko. Ting pahuway ng tani mo ron. Oh, ikaw yun dyan. Tagdugay kayo kong matuog kay aduna ko'y mga tulumanon. Kun mao, nakadisturbo ko nimo. Napaday kay dagang buhaton? Oh, no. Okay ra. Ang kipasabot ko, nga niining mga orasa, mutanaw kog balita kung noon na latest og mga panghitabo sa ato, mapanghitabo sa palibot. Unsay imong ikatambag na ko, Father? Dili man lisod ning inyong problema, dili kini lisod nga sulbaron tali si mong pangasawunon. Ni Gislaine, miscommunication ra gyud ni John. And maybe sa atong kahoyan. And simply because we are not perfect. Natingali kay mga pagkuwang ni Gislaine o may gusto ba ka siyang mahitabo. Insecurities ra ni John, and it's easy to fix all these things. Father, Ang importante lang nga both of you willing to listen. Kay listening is the beginning of understanding. Right? yes, Father. Sige. Dadar siya din eh. Kaya ako maoy mo kasaba ninyo duha. Ingon ana manggod na usahay ng batasan sa tao. Dili mamati kung wala ang tao nga iyang gisaligan nga musulti og mapasabot niya. And I'm more willing nga musulbad sa inyong problema. Thank you, Father. Salamat ko kayo.
paminaw sa mga kipanulti ni Father Edgar. Thank you, Lord. Salamat kayo sa mong paggiyan ako ng budo ni Father. Inigabot ako sa bahay. Tawag ko si Jesslyn. Ug sultihan ko siya nga gi-invite mi ni Father Edgar sa kumbinto. Nahibaw ko nga mamati siya nako. Basta makadungog siya sa nga ni Father. Unsa na kaday ang mga balita ron? Taud-taud ako nga walay update sa mga balita. Tungod sa kabisi sa office. Ug tungod din ang problema na mo ni Jesslyn. Iyon ako na TV din sa auto. Mao lagi pagsud ni kaming init o kontrobersyal nga balita nga usa ka doktor sa Vichaychin Laboratory nga nagpa-interview sa usa ka reporter sa TV network. Nga doon na siya na-discover ang sakit kaya iyang ikabalag-ang mukatap o mahimong ikamatay sa daghang mga tao nga mataptan ini. Miduga nga maong doktor nga ang maong sakit tinuyo o man-made aron pag-listen sa nagsakang populasyon dili lang sa estado lakip na sa tibuok kalibutan. God! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!